Usa ko? Kabaw. Kabaw. Unsa man? Ano nakataon sa pag-abot? Oh, O sa nitigaan na dapat yan, no? Yan, ano ba? Hindi nila. Ha? unsa man to akong da? O sa tubang gidya? Sa tubang gidya na mo? Di lagi. Sa tubang gidya, yan sa karong yung bugat. O sa man to? Bugas. Nagpataka man yung kagstorya niya. Bugas. Ito. O, gusto ka sakong? Usa ka sakong bugas. Atong konsumo. Yan. Ha? Nakukiyan. Nakukiyan. Dako di kag tiyan. Buntis ka te. Ah, Mani, mga kamoy. namali na pong sininay. Luyo, mani. Ano ba ni? Ano ang takong kutiyan? Kabaw. Usa ko? Kabaw. Kabaw. O si soda ni? Kabaw lang eh. Gab, unsa ko no? Kabaw lang eh. Gab. Eh, kabaw naman. Eh, yun yung kabaw niya. Ako tuloy, rin ko na ako diyan. Oy. Mo ba? No, bugas mo. Ako din, building. Ako ito ganun. Kasi nga, hindi ka ang ito. Bira pa, sorry to sa abang ay. Wakay koyog. Bukoyog ka na po di. Asa man ta? Sa? Sabang. Sabang lagi. Mo na yang gusto sabang. Ambot nung say naa dito sabang. Ako ra ako mato. Ako ra. Wakay na po. Magmotor man ko. Musakay kag motor mato kong sabang. Mato kong sabang. Musakay kag motor. Nasa sakay mo. Di na ka mo sakay, motor? Mahadlok di ka. Ha? Mahadlok kas motor? Hadlok siyang oh. Hadlok kas motor kung sakay? Di na ka mo sakay? Oh. Ha? Nakasakay na ka kausa. Sakit tutok sa.